Lalaking isunod sa usa ka panimay sa usa ka village sa barangay San Isidro, Talisay City, ang nasakpan sa mga caretaker alas 12:30 sa udto niadtong Domingo. Dulan sa 26,000 pesos nga balor sa mga gamit sa panimay ang nagkuha na unta sa 39 anyos nga suspect dihang nasakpan. Gila ang sa alias ang dinakpan nga si Cristo, taga barangay Lawaan 2, Talisay City. Matod sa 72 anyos nga caretaker, ngailan nasakpan ang suspect nga gibit-bit sa mga butang nga kinawat nga padong na untang muikyas dala ang duha ka sliding door nga mobalor og tag 4,000 pesos. Lakip sa tad-on sa suspect ang mobalor og 1,900 pesos nga mga light switch, duha ka light dimmer switch ug tulo ka outlet sa aircon nga mosumada 1,800 pesos. Nabawi usab ang circuit breaker with box ug exhaust fan nga mosumada sa 5,000 pesos ug ang nagkalain-laing matang sa dagko o gagmay nga mga recessed light na sakmit usab gikan sa dinakpan ang gituang gigamit ini sa pagpangawat nga pliers, gunting, kutsilyo ug uban pa. Kasong robbery gipasakan na batok sa dinakpan.